Uy, grabe. Pangit na. Niwang pa. Uy, tsaka, kalit ra magtambok. Niwang ka no. So for today's video, i-share lang nako ninyo kung unsa ako mga tips nga gihimo para motambok. So if you wanna know, just keep on. 1, 2, 3, come on! And nakoy 10 ka tips para i-share nako sa inyo. Tips number 1, kaon og bahaw. Nga naman ang bahaw, bisan pag unsay iparis sa bahaw, nindot kaayo. So pag makita kag buwad o ginamos, lami na ang dagan sa mga titingnan. Kaya bisag bugnaw ang kanon, pero na ay buwad o ginamos, fights na kayo. Basta di lang ka makakiti. Mara na ako. Oh my God! Number 1. Number 2. Ayaw inom og tubig once nga tingkaon. Kaya kung mainom ka og tubig, di ka ganahan mukaon og rice or anything na nasa inyong lamisa. And tips number 3, kaon og mga klase-klase nga nuts. Sama sa peanuts, hazelnuts, bisan unsa nga nuts. Kay daghan nagsultihan na nga maka pimples daw, pimples. Pero sa katong nag-wish nga gusto nila matambok, nga sexy, pwede sila mukaon na anytime ng mga peanuts. Kaya mo sana ako ang kaon bisan pag usahay dili ko kayo mo kaon ka ng peanut nga kanang butangan og mga garlic, mga asin daghan. Peanut lang yun nga pwede lungagon. Kung dili mo hiyang sa mga peanuts or hiyang sa peanuts, basta kay ako ang suggestion is kaon mo og mga klase-klase nga nuts kay taas na sila og calories. I don't know what is calories, dili ko doktor, pero mo na say number 1 po nga suggestion bisan pag mangutana mo siguro. So tips number 4, inom og mga cold shakes sama sa unsa may inyong hilig ron. Diba mga iced tea, mga klase-klase nga shakes, mga fruits or vegetable shakes, unya bugnaw. Diba ang bugnaw sa pag-unsaon, daghan nagdi maka-prove ana nga ang bugnaw makadako, makatambok, diba? Mga klase-klase nga bugnaw, ice water, ice, or bisan unsa nga shakes nga mahimo ninyo. Og tips number 5, ayaw paginarte kung unsay naa sa inyong balay, kay kita dili man ta dato. So kung unsay naa dira, kaon. Kung naay buwag, kaon. Kung naay ginamos, kaon. Kay once nga maginarte ka, unsay resulta, magkasakit ka, magniwang ka. So asa man ang imuhang gipangandoy nga motambok ka, wala, dili nimo makuha tungod kay arte ka. Tips number 6,
Tulog og 8 ka oras. Nga saktong 8 ka oras sud sa usa ka adlaw. Kung mahimo, tulog ka og hapon kay makadako sa na siya. Na-experience na nako samot na sa mga teenager nga nag-edad og mga 16, tawag ana sa mga katigulangan ng hinimbo kay hilig matulog og hapon, diba? So tips number 7, inom og daghang tubig. 8 glasses per day or more. Kaya ang tubig dali ra kayo kauhawon, dali ra kayo ka ma-dehydrate. So ang atong kinahanglan tubig, diba? Kung gutomon ka na wala kayo makita ang pagkaon na tubig dira, so tubig inom ka, imnon, diba? Mainom lang kag tubig taghuwat. So prescribe good dapat 8 glasses per day or more. Okay, ako hilig sad kog inom og tubig, magdog kog tubig every night. Kanang before matulog, inom og tubig. Tips number 8. Kung di ka ganahag tambok nga pilbilon, exercise, kaon ka pero nag-exercise ka para mabalanse. Kaya kung di ka ganahag bilbilon. Tips number 9, i-avoid ninyong inom ang mga empty calories. Kabalungan sa mga empty calories, mga soda, just like kanang mga Coke, basta mga soda drinks nga makatambok siya pero makabilbil. Kay simpre nara dito nagpundo nga kinahanglan i-balance sad nimo. Mga empty calories or low calories like soda and white bread, mga pandesal, matambok lagi ka anak nila pero wala man na sila makabilbil man na sila na kinahanglan ka inubanan og kaon og fruits and vegetables. Na last tips number 10, kung nangandoy ka og maniwang or matambok, pangutana ang imuhang ginikanan basin sa genes na ninyo, genetic. Mao nga kinahanglan i-verify ninyo una. Kay naamay mga pamilya mga tambok, pamilya nga mga niwang. So ipangutana ang inyong ginikanan. Nganong niwang ka, nganong wala ka matambok. And reminder, ang vitamins dili sakto para matambok ka. Yes, nag-take ka og vitamins, pero kada adlaw ba? Kung mautdan ka kwarta, napabagay palit og vitamins? Wala. Ang atoa lang is pagkaon ug unsay naa sa inyo ha, para makuha nimo ang imuhang goal nga motambok ka. So that's it for today's video. I hope nga nakatunan ninyo ang ako ang i-share base sa akong experience. So before ko magpasalamat o mo say bye-bye, shout out lang ko sa mga new vloggers nga taga amua lang sa sila, si Sasa Greg Channel, si Cecil Kagampang Channel, o Gina Pabia Kagampang, o Genevieve Kagampang.
i-follow sad ninyo sila guys para ma-notify sad mo o ma-updates sa ilang OFW stories. And thank you so much guys for watching for today's video. And don't forget to subscribe, like, share, and click the bell button for notifications and updates. Daghang salamat o God bless.